Sabtan mo ba ang imong Isabtan mo ba ang imong pagpangalagad? So no, tungod kay ako isuon nagmamatuto na may panison. Nining Iglesia pagkatawa ko sa libutan daan na may ning Iglesia. Apan isuon matud pas Ginoo. Insakto unta ng tanan. Apan sayang lang kay ngano dago kay bangag ng atong kamot isuon ha. Di gid nato manghagkong ba. Sakto na unta tong pugong pero sayang lang. Muna isuon nga sa diya nga pamagi dago kay kung mga nagian sa akong kinabuhi isuon apan sa diya nga nakasulod ba nga Iglesia kining leading by the Spirit isuon diya na nako nasabtan kung unsa day ang pagpangalagad sa Ginoo isuon. Muna nga nako pasalamat sa Ginoo isuon tungod kay kung wala siguro ko kabot diri nga David nangalagad lang siguro kag isuon nga nakaingon ko nga makatawat lang ko sa espiritu makatawat lang ko sa gahom o ina isuon apan kung atong susiyon pag-ayo ang Biblia isuon kulang kay kaso panabot isuon kay nganuman ang gahom isuon may nagdala sa atong kaluwasan isuon muna nga sa pamagi day isuon nga nagayon lang tang makadawat ng kasagaw isuon okay na dili na isuon kaya naman ang gahom man atong basyahan isuon sa pagpamuhat sa Ginoo isuon kaya nga naman isuon nganta nga ang nagapangayot tag himaya sa Ginoo isuon sige tag ampo sige tag hilak sige tag daig isuon para ang pagbuhat nato des kabubuton sa Ginoo isuon dili pagyapon sibok gyapon isuon nga naman sadya gilagkog ang pagtuo paglaom ug gugma isuon kung aton nang bahin-bahinon sa atong pagpangalagad isuon maglisod tag subida na. Nga naman isuon, muna isuon ipadala ang gahom isuon aron pag usa niya ng mga butanga. Nga naman ang paglaom pagtuo gugma isuon isod na nato buhaton. Nga naman isuon diri sa pagpangalagad grabe atong pagtuo. Paglaom isuon. Nga naman isuon matud pas Ginoo sa ko isuon. Nga kamo di ang dapita man kung ako pay tao isuon aman. Sadya isuon nga sige kong baso isuon gigna ko sige kong grabe yung pagtuo din dapita tingnan naman bisan sa kadyutay sa inyong kaisuunan nagpadayon mo sa pangalagad isuon mo na isuon nga yatag sa Ginoo sa kuha nga mudaghan man tag magamay salamat sa isuon pamilya sa Bilis pamilya sa dito sa Dalama dapit salamat sa Ginoo tungod kay isuon mudaghan man tag magyutay kitang mga dagway kita gyapon gakakita ay muna isuon nga ang atong paglaom atong pagtuo nag-usa gid isuon muna nga salamat sa Ginoo nga nakasabot gid sa pagpangalagad sa Ginoo muna nga sa Ginoo gihatagan niyang paglaom sa kasi lipay kay isuon tungod kay nagigsulti ang Ginoo sa ako nga inana di atong kay isuonan nga bisan sa kaluyahon bisan tungod og wa na kay bugas na may bugas isuon apan tuos panalangin sa Ginoo isuon salamat isuon nga nakabaklay ka akong mipaingon diri napita na isuon sa din natong sugdan matod sa Roma isuon sa 3:11 isuon ano nih sudah disuruh para kita rumah trisiunsi akong basahan ni Son ugawas pa nini kamu sayod kun unsa nang panahona karon nga takna na karon nga kinahanglan managmata kamu gikan sa pagkatulog kay ang atong kaluwasan labaw pa kahaduol kanato karon kay sadya nga bago pa kitang mituo. Isuon salamat sa Ginoo isuon nga karon nasabtan na nato nga kinahanglan magmata kita sa atong pagtuo nga kung asa man ta gibutan sa Ginoo kaniya to isuon apa nakaabot na diri nakamata tas pamata na tatong kugulingon isuon nga sa pagbuhat sa Ginoo. Nga naman isuon sadya nga pamagi isuon sa dito pa sa among dapit. Wala pay mga halad kay nga Ninoy kini laging dapitan ninoy kada abot nato sa Sabado lami kay lang sudan ba? Sada ka balik-balik direksyon. Muna nga sadya nga pamagsyon, sige nang mususi, sige nang balik. Nasabtan ako isuon nga ang halad ay mo din sinugdanan. Muna nga sadya nga pamagsyon, nasabtan na nako nga mo din wala man ni sa mo isuon. Nga pamagi apan sadya nga pamagsyon nadungagan ang lamdag sa kuwi nga naman isuon. Pagmata sa Ginoo, pagmata na ko diri kada pita isuon, sadya nga halad nabuksan ang kaalam nga kita sa Ginoo nga ang imong pagkinabuhi pagpangalagad isuon. Masubay natin isuon pinagi sa ato des paghalad isuon kaya nga lay sa dila din isuon muna nga salamat ko sa Ginoo tungod kay matud pa niya nga dili ka mo magpakabangbuang kay ngano man isuon matud pa niya sa Efesios isuon sa 5:14 nga pagmata ka mo nga sa inyong panagawi dili mga bangbuang isuon tungod kay sadya nga pamagi isuon sa panamataan sa akong pagpangalagad sa kabatanon sa datong panahon nga daghan kung mga alagad isuon di ko makikuy mga batanon uto nga alagad ra nga ako si kaubanon
Apan sa diya nga pamagi ison kay kung nga sayang lang imbis unta nga insakto na ang baruganan apan dili pa gid mahuptan sa atong kaugalingon ison ba. Tungod kay kapalabi lang gyapon na atong kaugalingon nga imbis unta nga nakamata atas gawon. Nakamata atas paglaom mo na nga ison nga. Kay kung nga sayang lang kay dugay na mus pagpangalagad, kulang lang gyapon mus panabot. Kulang lang gyapon mus pagkinabuhi sino king ano man ison. Sa diya nga pamagi ison kay kung nga nganong wala man ni sa inyo. Moto nga ison sa diya nga pamagi ilagi ko sige ko nila sige nun nga diya lagi nga butanga apan gisigilon sa Dios sa kuha. Kung imo kung kabigon, kabiga unang imong kaugalingos pagpangalagad sa Ginoo ay naku kabiga kung nagbarog ka barugi na isuon. Kung nagbarog kay nagbarog mi sa among gibarugan isuon nga leading by the Spirit. Muna nga salamat as Ginoo isuon nga sa diya nga pamagi daghan nangandoy ani ngala kung sayad lang mo kini nga ngalana daghan nangandoy ani. Apan salamat sa Ginoo nga gihatag ni sa tuwa kay nganuman atong pagpangalagad isuon grabe kayo sumbanan. Kay nganuman leading by the Holy Spirit na tayo isuon di na ta leading by the Holy Cross. Ba? Muna nga salamat tayo isuon nga matod pa niya sa Efesios 5:14-15. Ba? Oh. Efesios 5:14-15. Tungod ninin ginaingon pagmata ikaw nga nagakatulog ug bumangon ka gikan sa mga patay ug pagahayagan ikaw ni Kristo. Muna nga isuon nga sa diya nga pamagi isuon abi din nato og sa atong pagpangalagad isuon nga magsimba lang ta. Magpuasa lang ta. Okay na isuon kung ato din isubay sa pagpangalagad isuon ang atong kinabuhi. Kung ato yung i-verse to verse kini isuon taphaw ra kay ang atong pagpangalagad. Kung nagkalot ka isuon matugpas Ginoo. Kung nagkalot ka bulawan isuon usa pa lang kabato nga dako atras ka na isuon lisod kay nas tanan. Muna nga sa diya nga pamagi isuon palawman nato atong pagpanabot is pagpangalagad sa Ginoo kay nga naman gusto ta kaluwasan isuon nagpadayon tas pagpangalagad nangandoy ta Ginoo isuon nga musimba ko muna isuon nga niya ka karon nga naman wala ka nang nangandoy nga mato ko simbahan kay nako isuon dito basig makakita ko kwarta makapaghulam ko isuon gani ka sa pagsimba aron sa paghimayan ngadto sa Dios isuon ni simba ta gusto ta kaluwasan isuon ba muna nga isuon but pasabot nga enta masabtan nato atong pagpangalagad sa Ginoo isuon sadya pa mga pamagi nga bata ka man tigulang dato man ka man o pobre hinawta nga isuon nga masabtan pa nato isuon ang pagpangalagad sa Ginoo kay matod pa tong sa basahon sa Mateo isuon nga dunay sa kabataan ng isuon nga gusto mo sulod sa gingharian sa Dios apan matod pa sa Ginoo ibaligya ang imong kabtagan ipanghatag sa kabus. Muna isuon nga sa tanang butang nga iyang natuman sa iyang kinabuhi sa iyang pagmata sa iyang pagkabataan niya ng natuman apan sa pagbaligya sa iyang kabtangan wa kay niya natuman isuon muna nga sa kakulang sa panabot isuon isud kay tanan ipangalagad muna nga atong sabton pag-ayo nga sa atong kinabuhi nga adunay sa katawo bitaw nga sa diya nga agianas balay nya na tagaya ko niya glamdag kay ano man isuon matud pa niya nga kinanglan gid niya kinang kay matud pa niya nga luwas na siya tungod kay naa si Kristo siyang kinabuhi kato nga tulong nagsun mura kay kung nalipay kay nagsun bakit ganaon grabe kay niya claim bisan tuod og pagtuo lang kita kay suon nga nakadawat na tas gawong ison inanaw ta tong batunan ison nga naang sa ko ang Ginoo ta hinaot ta ang mapanalanginan ko may kasiguruhan ako sa kaluwasan muna nga ang gahong nga nasa paningkamuti isuon paningkamutan nato nang mapasigar ko nato sa Ginoo kada ko kay kaayuhan dili ta man nagpakatulog sa tong pagtuo nga abi nato okay na ang tanan sabto nato og pag-ayo matud pa si Ginoo sa ko atong panahon nga sa diya na puasa mis mga batan ang ginang sa Ginoo man nagapangita ka sa himaya apan sa buhat dili ka gapaninguha ngano man igsuon imbes unta nga ang Dios agapangita ta sa kaayuhan sa Ginoo igsuon apan sa kabubuton igsuon nga di man ta gapaninguha muna nga kakulang sa atong pagpanabot igsuon hinaut ta nga mapanalanginan kas Ginoo igsuon nga kanunay masabtan nato sa matag kargo niya dili lang guys pagsimba nga nakasabot igsuon kun dili sa matag adlaw nga kung asa man ta mo paingon igsuon mapanalanginan ta nga ang Diyos mo po yung itong kasing-kasing sa diya nga pamagi isuon nga Diyos mo tudlo na alang kanimo hilata nga kini ang among na batunan sa among kinabuhi nga mumando ang gawong isuon hinagta nga mapanalang mga abot sa inyong kinabuhi nga ni anang gasahakin indot kay isuon tungod kay dili na mo ikaasoy nga butang dili na mo ikaasoy nga pagbati sa among kaugalingon isuon kung ang Diyos na mamuhat sa imong kaugalingon
Tungod kay sadya nga pamagi igsoon, makasulti gid ko nga langan gid siya sa trabaho, makalangan gid siya. Apan kung ato ning sabton igsoon, ang ugma ang but pasabot sa Dios igsoon nga daghang mga pamaagi, daghang pagpadayag. Salamat kay ta sa Ginoo igsoon tungod kay gitultulan ta sa pagkamatarong, gitultulan ta sa pagkamaayo igsoon. Kay nga naman wala ta masayod sa atong ugma kung sa atong gawi igsoon. Muna nga salamat sa Ginoo tungod kay ang Dios kanunay naghatag igsoon. Muna nga sadya pamagi matugpas kinsi. Busa pagbantay kamo pag-ayo sa inyong paggawi, dili ingon nga mga buang-buang kun dili ingon nga masinabuton. Isuon. Grabe isuon. Muna nga adunay sa katawo mismilon alang kanako. Nga matod pa niya nga adasig lagi. Nagansiyag mga konsiyang kaugalingon nga para sino mo dang isuon nga matod pa sino. Nakasabot ka pa lang unta sa imong barukanan. Nindot kay tanan. Apan ayaw pagkakulang sa iyong kasibot. Hinuon tumana ang pulong dili kitig paminora. Isuon. Matug pa sa Ginoo isuon alang kanako nga. Ang sa di labing pinakanindot nga hiyas. Nay ko nga diya gid sa mga hiling danggo mo ginay pinakanindot ta nga hiyas. Pero matag pa si Ginoo igsoon, gignan ko niya nga ang pinakanindot nga hiyas kanang muday kas Ginoo nga sinsiro kas kinabuhi nga sa matag niya ang Dios sa imong kinabuhi imong ipapuyo mo na pinakadako nga hiyas sa atong kinabuhi. So, nga naman nangandoy lang taan ang mga butanga. Apan igsoon matag pa si Ginoo. Paningkamuti nga papuya ang gawom sa imong kinabuhi. Kay kanang tanang butang ihatag kana sa Dios. Muna igsoon salamat sa Ginoo tungod kay gitatakan ta niya hinata nga matag pa si Ginoo kung nagbiyahe ka man galing pa ingon hasaan ang imong pagkangahasaan hasaan ka gid ta. Ha? Kung kita pagka leading by the Spirit na tayo isuon, leading by the Spirit na tayo isuon. Ha? Muna nga nang natubisa check ikaw kakang saya. Ha? Basta ka leading. Muna siya. Ha? Muna isuon nga matag pa niya sa unang Pedro isuon. Ha? Unang Pedro 4 ug sa 2, ha? 4. Aron kamo magkinabuhi sulod sa panahon nga nibilin sa lawas dili tungod sa pagbuot sa tawhanong pagpangibog kun dili tungod sa pagbuot sa Dios, ha? Muna isuon nga sa atong kinabuhi karon hinawta ang Dios magpanalangin alang kanato dili lang kay tuod nga nangalagad lang ta tungod sa atong tawhanong nga amo simba lang ta para makita nato nga present ta isuon kun dili pagbuot ni sa Dios sa isuon nga musimba ta sa Ginoo ubanan ta niya dili sa atong isuon muna nga sa nga pumagi pinsi pastor man siguro may kinsa may pinakadugay dinhi ha kinsa pinakadugay dinhi kanay nga giabot dinhi amo ba atin ilan na ni 14 years. Salamat ay isuon. Sa katong si katoy isuon, bana-bana na nimo na. Kung imo lang gid nang sabton pag-ayo, makahila kay isuon. Sa kasakit, sa kagulanan, sa kahubo, sa kawalan-on, sa kagutmanan, ang Dios nagpabilin sa imo ug nagpabilin ka sa Dios. Hinalta nga dili lang katong si katoy ang atong himuon kun dili sa matag karon niya isuon magpadayon tas pangalagas nimo. What? Tungod kay igsoon nga naman. Salamat as ginigsoon nga nasabtan mo na ang pagpangalagad. Nga naman, di ka magpabilin diri nga dapat na kay imong usang pagalingon igsoon nga di ka magpabilin. Kaya naman, kung naglayo manggaling yung igsoon, kung magbaklay ka, init na kay sanan mabasa, pas mo na. Kung naglayo ka pa man yun, nagsakay ka, gasto pamasahi. Ha? Ano pag-abot nimo diri igsoon? Ay nag-imong igsoon. Pastor, dagan kay mong bugas siya. Isuon ko dili isuon nga niani ta diri nga dapat aron sa pagdaig niani ka diri isuon. Aron sa pagsimba sa Dios. Dios atong giyan isuon. Ako kasi nakapamatod diri isuon, ako nakapamatod isuon. Nga sa pag-abot nako diri nga dapat isuon mura kung gakabuang sa pagpangalagad isuon. Nganuman sige na ako nila nga nabuang nga si iman sa bugna. Gapuyo ay na dito mura nang kalay-kalay. Di nag-eskwela, di nagatrabaho, di na kanya katimbangan niyang ama, hiwang na kayo. Iso, nag-iwan ko sa kong kukulingon nga. Ay, di ay, nana, di sila. Apan matod pa sa Biblia ison kung atong pasiyas, kung pangalagad, biyay ang tanan.
andam ka mo biya, andam ka mo subang. Alas ka bubut mo sa mo nang isun nga nalikunan kay ko bisan todo. Ako nang isuon nga wa kay pulos nga isuon. Isuon grabe na ako nga hilak. Tungod kay gitna ko nga wa kay pulos mo ani ka lang sa balay kay nagdaot ka. Mo ani ka lang sa balay kay nakagipangayo. Isuon. Wa na ko natuyuan nga muuli ko. Nga nagdaot. Kung dili kada uli nako, gadaot ko. Nakapangutana ko sa kong kagalingon. Ginoo, kada uli nako magdaot ko. Pag mula ka ko isuon, salamat Ginoo maulian ko. Muna isuon wa na ko natuyuan. Kung dili ang Dios naghatag alang kanako ni anak. Tungod kay ano man isuon, gakabiyaan ako ang pag kinabuhi sa isuon. Tungod kay grabe nga tentasyon isuon, grabe nga linglas ka away. Pino kay at sayawa. Isuon di ko pa kabantay usa ka batan-on. Ling lagi ang akong lawas. Muna isuon salamat ko sa Ginoo nga sa diha ka pamaagi gilamdagan ko niya sa daghang pamaagi matod pa sa Ginoo. Man sa imong pagkapukan, himua ang sumbanan sa imong pagpangalagad nga kung asa ka napukan, diya mo imong tikanganan kung unsa nimo pagparo. Pag kinabuhi sa Ginoo isuon. Muna nga isuon sa diha ka pamagi. Salamat ko sa Ginoo isuon tungod kay nakaabot ko diri ng gapitan naman. Gibansay ko sa Ginoo isuon siya pagpangalagad, gibansay ko niya kung unsa ang pagkinabuhi pero isuon. Dagoy kita una-una isuon na nyanang butanga. Gagabuan gyapon ni isuon. Lagan gyapon kag tiil. Muna isuon nga salamat sa Ginoo. Tungod kay sa diha nga pamaging isuon, nakapadayon tas pagpangalagad sa Ginoo. Nagpabilin tas pagbarok bisan to taliwala sa pagsulay. Isuon. Baka ako nagikos dako isuon kung wala man wala mo gipansulay ba. Muna salamat sa Ginoo gipansulay mo. Nga naman. Nakasimba mo karong adlaw kay kung wa mo gipansulay isuon di mo manimba. Ba? Kitang tanan di ta manimba king ano man. Kinsa pa mo gastos sa adlaw sa pagsimba kung nanatay kwarta. Di na ta kasimba ison king ano man. Bugnaw kay ang wan. Bisano? Ba? Apan salamat Ginoo sa Ginoo ison tungod kay wala tay kwarta. King ano man, kabalo ta mampo sa Ginoo. Ba? Kay kung wala tay kwarta, di ta kabalo mampo ison. Atong ison sa tong nauna kung saon na to paggasto ang kwarta para sa ugma. Ha? Di na ta pakatulog. Kaya naman, gusto na ka mo palit ng motor, gusto ka mo palit sa bugas para sa ugma, di nakakatulog ison. Pero buwa kay kwarta ison. Bisang pag di pa panas pangkatulog, buwa na. Ginoo, ikaw na yung magapanalangin ka na ako. Hantod hapong Ginoo, ikaw na yung magapanalangin. Pero nanay kwarta, impas ang Ginoo. Lintang pang adlaw sa pagpahulay. Muna ison nga sa diha nga pamagi. Salamat as Ginoo ison tungod kay kini kakabos nato ison sa kakabos nato ison giyan si Ginoo nga naman matod pa niya sa pulong ison sa Mateo nga gipili sa Dios katong mga timawa, gipili sa Dios ang mga pobre nga naman sa paghandom des sa ngalan kanunay ang mga kabos gisulti nga Ginoo wala kami bukas Ginoo mo day nga sa diha nga pamagi nasabtan nato nga kita day karmoso day kita nga nasulat sa Biblia. Wah, nga naman, di ta kabalog mo ang puison kung natay kwarta. Muna nga matod pas Ginoo. Sa unang pito lagi nga mabasa. Nga giya din si Ginoo pagbuot din sa Dios. Dili sa tawahanong pagbuot ato nga nisimba lang ta para sa kinagalingon. Kun dili giya din sa Dios. Matod pa niya son nagturo na to sa Episo, Episo Japon 1:15-19. Kamera na isuon tungod kay managid ni. Ba? Episo 1:15 palong sa 19. Ninaay natin son saon. Tungod nini sa akong pagkadungog mahitungod sa inyong pagsalig sa Ginoong Hesus ug sa inyong gugma alang sa tanang mga balaan. Ako wala mag-undang sa pagpasalamat tungod kaninyo nga nagalakip kaninyo sa akong mga pagampo nga unta ang Dios sa atong Ginoong Hesukristo ang mahimaya mamahan. Magahatag kaninyo sa Espiritu sa kaalam ug sa pinadayag diya sa kay balong mahitungod kaniya. Kay magalandag sa mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masaran kung unsa ang kalauman diya sa inyong pagtawag kaninyo
kung unsa ang mga bahandi sa iyang may mayaong panulundon diya sa mga balaan. Kung unsaon ang dili masugod nga pagkadako sa iyang gahom ug aniya kanato nga nagatuo sumala sa paglihok sa iyang dakong gahom. Muna nga igsuon sa diya nga pamagi. Bisan si Apostol Pablo igsuon nagpasalamat igsuon sa iyang sulat nga niini kanato igsuon nga hinautan nga masabtan nato kung unsa ang bandi, kung unsa ang harian nga atong pag-atong gihuptan igsuon. Nga matod pa sa Ginoo igsoon nga awit niya nga ang langit alang kanimo inablihan sa espiritu, ba? Muna salamat igsoon tungod sa iyang kaayo alang kanato igsoon nasabtan nato ang pagpangalagad igsoon. Kung nakasulay mo sa pagdaig nga sa kanato igsoon nga nakunapatunan nga hilag nga grabe murag nignan na ko nila nga nabuang ako. Nasudlan pagyawa nabuang na kay kung nga lisuda ari. Reason sa diya nga sa panahon dito si Wasay ako rin sa itumas kay wala ito nga kayo kung nga gugman ako sa Ginoong musibida gid so sa diya nga sa dalan pa sige na kung baklay so sige na kung inulsul kaya puasa man lagi normal lang gyapon ang pagbaklay mo na iso nga pero una iso dakan pa kay kung makauban mga 20 goro mi kabuk ni subida kauban pa nako na sila ison pero pag abot dito sa Kiwasay sa diya nga naliugan ako, grabe na akong hilak. Gignan ako ba? Nasudlan og yawa, wa na yung midul sa akong akong kauban anang buntag, pagkauli, pagkaugma, wa na yung midulog son. Kaya yung nga lagi, nabagay niya akong isuon. Ano sa man eh? Social distancing. Muna nga isuon nga, sa diya nga pamaging isuon. Matugpas Ginoo nga dungtang kasta ng tao tungkol pagkamatarong nga iyatag sa Diyos alang kanyang isuon. Muna na nga masabtan din nato igsoon nga sa diya nga pamagi gidasi ko sa Ginoo igsoon grabe nga hilag na ako nga oha kung motulog ang ingat motulog na gyud ingat kay grabe nga wa yung gusto sa akong mura kog kabotohon nga grabe nga hilag na ako nga dikit masabot preso gignan ko nga satanas kumalagyo ka ay ko nga nasi paglantalog rin sa ko yawa wala iso nga salamat ko sa Ginoo isunod tungod kay kung wala sila isun dili sa kumalikunan. Amen. Di sa kumagpalikunin sa inyo isun. Kaya nga naman tungod sa hutanan nga atong nabatunan diri nga dapit salamat sa Ginoo. Nga naman atong nabarugan bisag inana ta isun, ba? Matod pa sa Ginoo bisag pag yatakan imong pagkatao, yatakan imong naong padayon na sa pagbarog isun bisag tuod. Luya ang atong pagpangalagad. Nga naman dili ni pangpahambuga igsuon nga at adra kay lang simbahan mga dato sila ha ano man ison ang atong ipakapahinambog igsuon nga kung wala ang Ginoo igsuon dili nato maluwagan ang simbahan ha ano man pila ra ta ka igsuon dagan pataron sina Domingo dagan simbahan ha dagan bako ha tungod kay nganuan kung sa kay plano sa Ginoo unta atong masaktan ba luwag ng daan pero inarata ka pamilya kung atong himay-himayon wa ta kabot na pulo ka pamilya ba isa ka pamilya din sa Simine sa Dalama pila ka pamilya duha pastor ulit ang pamilya ha hindi tayo pala si pastor Viles ako nga pamilya muna nga isuon nga sa diyan nga pamagi umudag hantag mo gamay wagi dikson kaya ang Ginoo sa kuha man lahat kayo din napita grabe inyong paglaom grabe inyong pagtuo nga naman nagpadayon mo sa kanunay bisan titungod bisan sa mga kaluya dikson baha kamatay gilid kong yapon tas Ginoo ison ba ato nang sabton bagay ison ba nga Ginoo nakigsulti ka alang kanamo pero gipangkulangan pa mo taliwanan sa kagamay namo gibahaan pamilya mo. Pero kung gibahaan ito na. Okay na ko. Ison? Ha? Okay na ko. Wala ka mahal. Pero ison, ang ato ng sabtong. Nakapadayon. Yapon. Ba? Hinga naman ison. Kisa may naghupot anak. Imong pagto. Imong paglaon. Imong kugma. Igsuon salamat. Igsuon ganyan ang tanang butang. Adunay kahong sa Ginoo igsuon nga mahupot na imong tulog. Ba? Hinga naman. Bisod kaya na kamanong iso. Muna nga salamat iso nga natin ang gawang nga nagpabilin alang ka nato. Kaya mo antos sa sanambutang. Mulaon ka sa sanambutang. Aduna tayo pagtudes Ginoo nga mubarog ka sa subuan.
O ano na tayo kung mas pagbuhat niya sa inyong balay alam puanan. Salamat tayo sa inyong igsoon. Ha? Okay, sadya nga pamagi sige kong hilak aning lagi igsoon tungod kay gusto nagkita lang na ko nga mubiyas akong katungdanan apan sadya nga pamagi igsoon. Kaya ko nga unsa kaya atong ugma pud ba? Nakapangutan ako sa ugaling igsoon nga. What if mamatay ko? Ang ugma na ko akak paingon. What if? At okay ra ang igsoon kung adunay namatay nga kapamilya niya makapangutan ta bang unsay kumusta ka dito? Basin siguro mo kayo mga lakad na lang ko kay dito, di ba? Igsoon wala. Nga matod pa ni sa atong istorya ng Lazaro igsoon nga. Atong dato Ginoong Abraham ipabalik dito si Lazaro aron sa pakisulti sa akong kaigsunan nga aron masuginlan sila nga Jesus bisan akong bati din yung tanong kasabot sila mga lakad sila sa Ginoo. Apan aduna nay magbuwalay igsoon. Muna nga karong igsoon nga atong nabatunan dili lang kay sa among pakisulti dia kaning igsoon kun dili sa inyong kisnetian igsoon nagakonekta tas matag sa igsoon. Nganuman ikaw ug ako adunay pagsulay nakapalayon sa pangalan igsoon muna nga nata diri nga dapit igsoon. Ha? Salamat ta si Ginoo igsoon tungod kay nakasabot, ba? Grabe nga kaalam maghihatag sa Dios alang kanato. Ngayon naman una-una mo sa tatay pila ka pikasay, ba? Madugay gyud ba? Apan sa diha nga pamagi dako kay kayuhan. Nga naman nalagdagan ang atong pagpanahon. Ba? Muna nga sa diha nga pamagi makayutan nga unsa din ning iglesia ka diri nga dapita. Masing mag-ingon na sa mga tinutumo-tumo ra niya mo. Ha? Apan igsoon nagsulti lang sa among pagbati niya sa Ginoo kung unsa among nabatunan. Kaya watok pa ni sa Ginoo igsoon nga dili na pinisikaran sa papel, kundi dili na sa papan sa kasing-kasing. Nagmando ang Dios sa matag karon niya. Ba? Itong basahan igsoon matud pa niya sa balikan to kay Don Pedro igsoon sa 1:5 Unang Pedro? Kaduang Pedro? Kaduang Pedro. Ay, una lagi. Unang Pedro 5:7. Ha? 5:7 ni. Uno 5:7. Unang Pedro 1:5-7. Ha? Daratison. Nga ginabantayan sa ato din atrasan kami sa 4 igsoon para masabtan natin igsoon. O ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malaos ginatipigan dito sa langit alang kaninyo nga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam aron igapadayag unya sa ikinaulahing panahon. Kini igaklipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pagantusong sa makadiyot nga nagalanlaing mga pagsulay aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililon kaysa bulawan nga ginasulayang pinaagi kalayo bisan tuod kini badugta ram sangpot ngadto sa pagdalay o paghimaya o pagpasidungog kaninyo inipadayag na unya kang Hesukristo. Igsoon sa diha nga pamagi igsoon nga matud pa ni Apostol Pedro siyang sulat igsoon nga sa atong paglaom da si Ginoo igsoon ato kayong sa atong igsoon nga taliwala nga kung unsay sakputangan sa atong pagpangalagad igsoon. Nagdahom lang tayo igsoon nga nangalagad lang ta, nanisimba lang ta, mura to gyud igsoon. Apan ang Dios igsoon kanunay nagsulat sa atong mga buhat igsoon. Kini igsoon aduna nagyapon niya puntos igsoon. Ang Dios na nagkanunay, ba? Nga sadya nga pamaagi igsoon nagtuo lang ta nga nagsimba lang ta apan sa Ginoo igsoon narikod na ang tanang butang, ha? Salamat igsoon nga ang Dios kanunay magahatag kanato og mga lamdag nga dili pa nato kasabtan sa tuod og iwit tas pag mga kaalam nagyatag sa kaalam nga nini kalibutan apan ang Dios naghatag kanato og
Kumbaga ison hagdanan istansa kita ison ba adunay mga pangko. Salamat ison nga sadya nga pamagi ison makalikan atas pagpangalagad ison. Dili lang ta perminti ubos ison, ba? Nga naman ison kung ubos pa tagpanabot ison sa pagsulay sa tong alagad, sa kanya tong alagad makay kung ganing Diyos, grabe na, ba? Apan ison salamat ison tungod kay si kay balong ang gihatag sa matag usa. Grabe, ba? Bisan ako ison sa dito nga dapit sa mua. Kay ngong ko nga sadya ang na nay sultilo ka nga dapit. Di na kay ko kadagan og yoy kay sul kay gusto ta na ako mag-rekonta kay di sa ko gusto nga inanaw na akong alagad. Wa gani mi naglantaw nga kami na adito. Kamu pa nga mo kita. Ay mo inana. Kung nangalagad kasabot mo katas mo pangalagad igsoon. Nga matod pas kinusakwa sa diya nga nagbiyahe ko ison, adunay ison pud ako nga nakisulti nga. Kuya, nganong inana man ang inyong alagad? Nganong bungkag man niya ang gugma ang espiritu. O ba? Oo, ingon nila sad. Muna ison sa diya nga pumagi. Gignan ko sa Ginoo, man. Kana iyang ipamulungan kung iyan ang masabtan, mubalik na siya. Mubalik na siya. Muna nga isun sa diya nga pamagi. Hitabo na gid ang panahon isuon nga nibalik matugpas nimo sa kuwa. Isuon kung atong susiyon pag-ayo ang lakbita sa nating isuon, balikan nato ang timay isuon sa atong alagad nga bahin sa mga espiritu. Kung espiritu, pwede ba nato pagpangalagad sa espiritu lang? Kung sa gugma lang ba? Kung sa diya nga pamagi isuon, matod ang ilang pagpanagot gibulag ni pastor. Apan sa diya nga pamagi isuon, sige na akong susiyon sa akong balingon, sige na akong sakay po pasabot gidian niya. Muna nga isuon nahitabo sa ilang sa kinabuhi ato mga kaubanan isuon. Nga kung nangalagad lang to sa espiritu nagabaton mo tag espiritu nga wala may gugma, unta nga naguban unta. Ang atong mabasa isuon nga ang bunga sa espiritu magdala ng bunga. Ang gawang isuon magdala ng bunga. Apan isuon nang kadawat at ang mga isuon nga nang nagbulag pa nga si pagbato ka. Asa man ang bunga? Ba? Muna nga isuon ang espiritu dahil sa diya nga ayang bunga ato pang pangayon isuon nga makuha na ang bunga. Muna nga isuon salamat sa Ginoo tungod kay sa diya nga pamagi gisgindang mo sa Dios nga may tabo. Mungkin ay nga salamat sa Ginoo nga nana pamagi. Ba? Nga abi na itong makarawat ang kasgawang okay na. Unta, masabtan natin isun nga ang kabubuton sa Diyos atong pangayon, paniwaw na ito pag-ayo. Muna nga sa lang pumagipan, labi pa na akong salamat sa Ginoo tungod kinadugagan ang mga kaalam kaya sa iyo ba nga ay nana di ka pumaagi sa Ginoo. Muna nga atong lagi isun salamat sa Ginoo nga grabe. Kay balo ang kaya sa Ginoo kay nga naman isun. Dili madungagan kung pagpanabot sa pangalaga. Ba? Isuon nagtuo lang mo kini ang pagisulti alang diya kaninyong isuon. Amo lang sa ding pangpraktisan isuon. Amo lang ning gipraktisan kadadlaw isuon. Isuon salamat miskin isuon gapaday kami. Kay kung wala may gipaday isuon, dili na naman ikasulti. Nga may isuon, wala may eskwelahan. Wala may grado isuon kung kamo nasayad lang gid mo. Kung ako pa iyon, grade 9 ra ko tama ni isuon. May gani grade 9. Ano ison? Pagpuyot na ko ison, di na ko pa-eskwela sa Ginoo. Kaya nga naman, ang sagputanan sa pag-eskwela, pagpanarbaw. Sa pagpanarbaw, mabiyaan mo ang Ginoo matod pas Ginoo. Asa ka man, kalwasan o impierno? Kalwasan ko Ha? Una nga ison nga, kung kamo nga gitugutan na sa Ginoo, panikamot mo, kami nga wag katugutan. Manikamot ka kung ison. Abi pa lang. Ha? Una nga ison sa diyang kapamagi. Ison, grabe. Ba? Manikamot ka mo ni. Muna nga ison nga kamo nga dili lang kayo pag unsa ka kamo nang eskwela ay kay pastor ka pag pandol ka ni alang ka namo nga mo paday pag eskwela. Ha? Dili ison. Lahi-lahi tagdalan sinabuhi. Kamo nga gisugdan nga ng butangan gitugutan sa Dios. Paningkamot mo inyo unsa ang inyo paghimaya ang Dios. Kami amo ison kung wala ikatugutan. Gapaningkamot gyapon ni tinganuan. Grabe nga kawalat yung igsoon. Ha? Kapanikamot yapon ni. Manay igsoon na. Sa diya nga pamagig igsoon, hindata nga masabtan nato kung unsa atong pagpangalagad sa Ginoo.
Nga sa kanunay bitaw nga makabarog ta magikwisog. Di ako kung sa ito nabatunan nga sa akong kagaling isog, di gid na ko kakabarugan tungod kaysa di nga pamagi na puasa ko isog, solid. Sigaw ang puway nga Ginoo, makabarog ang tako Ginoo. Kanang pulong ba nga gitatak sa imong dingding dia. Masandigan ta na ko na nga leading by the Holy Spirit. Now sa mga leading by the lawas may nung kuha ni karon. Di man ang Spirit lawas may kalidi sa kanon. Pagbuot mas lawas na akong kakatuman. Di man ang pagbuot sa Diyos. Muna nga, sikong po sikong hilaka isang tumag kay tigil na ko kakatarokan mo. Tigil. Lagi. Muna nga isuon nga, sa diya nga pamagi isuon, gisulayan ko sa Ginoo. Wala ko niya gitubag sa pulong nga matod pa niya nga tabangan ta ka. Pero ang gingon sa Ginoo sa kuha, lakotay lang. Kaya nung nga Ginoo, grabe na kong hilang kay huwag ko na tubag nga, man, tabangan ta ka sa mga pagsulay mo. Pero mabasa na kung nato nga, ang Diyos mahatag og pagsulay, pero ka na makaya na to. Nagsulat na siya, pero pas giulat kita ako Ginoo. Hulat na ginako yung kigsaan, magtabangan ko ni mo sa namutang. Apa na sa ginoo isa ko isip Ginoo ison? Man, lahutay lang. Naay ko Ginoo, di ka. Lahutay lang yung kigsaan sa kuha. Lahutay lang yun. Kung sa bakit ka na giniplango sa Ginoo ison? Muna nga ison, inautang ka ng mga simbingay na diatag sa Diyos alam ka na to. Masakta na to na to. Para kung mga na to nagsuon. Nga katagaan ta niyang laraw sa itong ginabuhi. Magpasalamat sa Diyos ison. Kinapay laraw ang atong uma. Diba? Nga bisan to sa itong kawalan ng karoon mo takabalo. Nga alto kay plano ka pagbulutan sa Diyos. Muna nga matod pa ganina sa itong nabasa na hindi na pagbuot na sa itong lawas. Pagbuot na sa Diyos. Amen. Eh, grabe. Kaya yung mga sa kabahin, grabe na akong hilaw kay mga kaisoon. Sadya nga akong ikan ang lugar. Naay ko nga. Gusto nung tagin ako ka, barugan ako kagalingon. Naay ko nga. Ginoo. Di gino. Marag yung ka. Kung baga, kabahin, soon ba nga, gibusalan. Di, ko pagka lihok ko. Muna nga sadya nga pumanging soon. Salamat ko sigintong kay ang Ginoo nakihatagan ako. Pagpadayag nga laglong pa kaysa pumanging nga. Kung nagtukod ka palang munta sa balay des balas, dugay ka rin napukan. Apan magpasalamat ka sa Diyos. Kaya naman, ang imong pagtuo paniskaran des bato isun. Nagtao na yung mga balay sa mga kaigsunan isun. Diba? Atong isang bigay ang balay ato isun nawala. Asa minawala? Ang bato o katong kahoy? Ang katong kahoy. Ano pabili ng bato isun? Muna nga itatak nato sa itong kasing-kasing isun o katong nauna. Nga sa atong pagto, atong panisikaran niya sa gawang ison. Ha? Nga naman ison. Hindi natin panisikaran ison sa gawang ison. Ola, layo ta kita katrasan ison ratag ulang. Nga isa'y pitik, pila ka metros ang lupad. Ha? Muna nga, hinaka nga Diyos. Ang Diyos magapanalangin ka natin ison. Ha? Namatod pa yun sa Marcos. Ha? Marcos 12:30. Nakinig siya, masakta na to. Namatod pa niya. O, higugma ang Ginoo nga imong Diyos sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, o sa tibuok mong kusog-isuon. Aba na ison, mahimo ba nato ni sa itong kagalingon ison? Na teknik ni Apostol Pablo ison? Naman, hawid ta sa gawang ison, sandigan mo gani tatak na to. Leading kaya diya sa tang diya nato nga pamagi nga magpasikaran nato nga may gugma nato ang Dios. Ha? Sa atong salabutan kusog suon sa atong kasing-kasing. Amen. Muna teknik suon nga atong mapatunan sa atong kinabuhi. Ha? Kaya naman kung dili ta makahupot dis pagpangalagad igsoon makaingon kita nga puyo sa laing lugar eh. Ha? Pero sa diya ka pamagi igsoon akong mga igsoon at igsoon. Kaloy itaas Ginoo. Kaloy silang pagtuig son. Nga matod pa nila. Nga gaawayan na silang kung asa silang bahay silang luna. Kaya ngayon ko son. Ako sa akong kabahin. Dagan, kapuyan. Ha?
Apan matod pas gihatag sa ko igsoon nga kung makamata lang ko ugma bisag asa ko ibutang igsoon basta kay mata lang ko ini kabuntag. Balag to ako sa gutan to ako sa lasang igsoon basta ka makamata lang kani kabuntag. Salamat na nako nas Ginoo. Dili kay maglalis sa akong asa ta makapuyo. Ha? Ato pa nang lalis ka adri ko kay muna ni. So, kuno-unaw na ito isuon ang menteryo isuon andam nang paabot sa atong patay lawas. Ha? Welcome tas menteryo isuon. Ha? Alam sa dal ko na ni menteryo mo tibok balay. Ha? Menteryoan. Ning isuon. 6 feet below pa kay isuon. Kung pasa ka ayahay. Ha? Paligsoon kung atong sabtong pag-ayaw ang atong pagpangalagan sa taliwala sa pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi so nakalawtay ta nakapaluot ta sa atong iglesia. Salamat ta sa Ginoo tungod kay nagahatag kanunay ang Dios kanato og mga kadasig sa atong pagtuo sa pagpadayag diya sa iyang gawong ison. Salamat ta sa Ginoo tungod kay ang Dios nagahatag kanato og landag dalan padulong sa pagkamatarong ison. Hinautagan pa ng pulong nga nagagula sa kanamong mga alagad ison o kanatong tanan dili lang kami mga alagad nga maghatag sa inyo kung dili kita tanan ison. Managpakasabot unta kita sa kung unsay kabubuton sa Dios. Nga matur pas Ginoo nga pangitaan nyo ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong kay ang tanang ikadugang ra. Kanang taison ato na masabtan sa atong kaugalingon ison nga kung unsa ang pagkamatarong nga gipangita sa Dios alang kanato ison. Magsimba ta manghatag ta matarong ang ison kun dili sa atong kaugalingon ison kung unsa ang kabubuton nga bunga sa gawong ison. Nga matur pa sa Galacia 5:5 nga gugma kalipay pagidait pailog pagpakawangoron igsoon ato nang itisok sa atong kaugalingon igsoon ato nang sa atong igsoon nga pagpangalagad sa Ginoo muni sumbanan sa atong pagpangalagad igsoon. Ha? Bisan tuod di man kita perfect igsoon. Aba siya ako gani di man gyud igsoon pero sa diha nga pamagi igsoon nani lang ko bro daghan na rin mo na tabo sa akong kinabuhi. Apan matod pa lagi Ginoo nga ting init man karon bisan to wiring mo pero sumbana ang kainit sa adlaw musab ka init sa tiil nga gihat tubo sa akong television kay mo hilak na petrol kay di ko mo tindog grabe na akong likay-likay suon kumot kay di lagi ko mo tindog kay kang ano man kasi gino man kang Pastor Viles nga so kanang pagkangalang pastor ison grabe kay na murag kumbaga nana lang nga pulunga bro. Diyos, lisod kayo na ison. Muna nga galikayan, hindi na ako na ison. Di ko na. May pagmangulingay na katungdanan. Hindi ko pa naatrasan. Pero pagka-pastor, murag, kung nga lisod, kaysa na yun. Ha? Nga naman, murag saan ko ka ba? Balaan ka ng ngalana. Apan naman ison. Nga, sa diya ka pamagi, nakabarong itungod na gahong sa Diyos ison na naghatag ka na mo uglamdag. Eh kung wala ang gawison, wala mura kami garap dini nga pas-pas kay sa kisa na gabuto-buto ang among saon na mo pag say-say ni mga butana. Nga matud pagani sa akong barkada nga gibiyahan na yang kurso sa pagka ini pulis. Si kanyer ka sa sakren gibiyahan niya skila sa pagka-pastor. Ako na doon na naisag ko. Yakin ang totoo yung kinabuyo. Sige lang, hindi pagkabastor kami. Di bigay panganda yung pastor. Pero sila, gusto sila pang eskwela. Kami bigay panganda yung anak. Pero isong. Kaya katayo ang kasino isong ba? Ba sila isong? Pastor! Ay, okay, kay sanan. Dagang isong, di kini gaga. Murag yun, may katalawan basta. Sugin lang namin. Pastor! Murag, nga naman, andam kas pagsagubang sa nambutang isoon, ngalanang pastor. Nga naman, natag pa niya, ang magdudumala sa iglesia, ang mataas ka ito na kung nabasa, nga dili, tipawagal, dili pala hubog, dili tampalasan. So, undagan mga pamagi sa pagkapasan ito sa Biblia, nga muni bato sa alagad isoon. Pero wala lang narito na kuasa mabasa. Muna nga sila nga pamagi isoon, gagabuhat na ako na, muna di ko gusto. Pagkalagad, good. Pasalamat ko sa Ginoo ison. Nga Diyos naghahatag ka na ako. Ha? Nga nini mga putang nga ison, nga tanang putang, nga gihatag sa Diyos alang ka na ito, sumbanan sa itong pagpangalagad. Ha?
Nga matod pa niya sa Roma ison. Dayon ta, kay gamay ra ni ison. Gamay apit na Sa Roma 10. Uno, payon sa 3. Masarap ison. Mga ison, ang tinguha sa akong kasing-kasing o ang akong pag-ampo ngadto sa Dios, alang kanila mao ang mga luwas unta sila. Kay saksi ako kanila nga sila adunay kasibot alang sa Dios, apan kini mo'y kasibot nga wala biyugig kahibalo. O kay wala man sila hibag-aagan nga tungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios ug paningkamutan paningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong, wala sila magpailalong sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Isuon kung atong basahon pag-ayo kung atong isa-isahon yun, pwede ra ba kita nga mga lagad nga simple lang, ha? Apan matod pas Ginoo klaro kay tanan nga sa kakulang sa kasibot wala gid nila duyugis kay balo. Pero kita isuon salamat sa Ginoo tungod kay gitagaan ta sa Dios ug mga pagpadayag. Nga nini nga butang nga atong maklaro pag-ayo, di ba? Nga naman ison, nga sadya nga pamagi makaingon ta nga unsa ka na ilang gilagaran. Wa parehara mo ta nga simba, ha? Parehara ta nga lagad Ginoo. Pero unsa gid pagkamataro magipangita sa Dios, ha? Makapanguna kay ison. Nga kung unsa di ang pagkamataro nagyatag sa Dios alang kanato, kung unsa di ang kabubuton sa Dios ison ato nang tingwaw sa tong kaugalingon. Nga matod pa niya, nga lisod kikisan gid bahaton, ha? Nga matod pa niya sa 12, 1, 2. Ha? Sa Roma gyapon. Busa yun ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios. Tungod sa kaluoy sa Dios. Sa pagtugyan sa inyong lawas, inyong nga halad sa buhi, balaan o ginangpunon sa Dios, ang halad nga mo ang inyong espirituanong pagsimba. Ayaw ka mo pagpahinuyon in panuna sa kalibutan, kundi usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa inyong pagbago sa inyong salabutan, aron inyong masuta kung unsa ang maayo ug hinangpunon ug hingpit nga kabubuton sa Dios igsoon. Muna nga isuon sa diyang nga pamagi, ini nga pagsimba igsoon, hinatang adunay langdag sa Ginoo sa igsoon at kaugalingon, nga na ining panahon na masabtan nato kung unsay kabubuton sa Dios. Sama tagkaroon niya nga iyang ihatag alang kanato igsoon. Nga nagtuta lang ta ang sibata o gina apan ang hingpit nga pagkabulutan sa Dios wala na to himaya igsoon sa tong kaugalingon. Hinaot pa niya matod pa siya pulong igsoon nga ato kayong palakdan pag-ayo ang atong panabot igsoon ini mga pagpangalagad igsoon, ba? Ano man lisod kisanan ituman das Ginoo igsoon, ba? Abi lang ninyo sayon ang pagtuman sa Ginoo igsoon lisod kisanan. Abi lang ninyo, ba? Nga matod pa niya sa 3:15-16 ato ni Pastor Sirison. Kitang tanan nga mga hamtong na sa pagtuo, kinanglan magbaton sa maong pangunauna, ug kung ugaling kamo lain man og pangununa kini usab igapadayag ra kaninyo sa Dios. Mao lamang nga kinanglan nagawi kita sumala sa nianang kibalo nga ato nang nakapot karon ison. Salamat sa Ginoo ison tungod kay sa diha nga pamaagi ison kinsa may nagtudlos kay balo alang kanato ison gitudloan batag mga kay suna ison nadlo na may nagtudlo kanato. Wala ison kundi ang pagkinabuhi nato des Ginoo ison gitudloan tas kaon aron atong pagkinabuhi ison masubay des pagpangalagas nimo. Ingon man kinsa may makaingon sa inyo karon sa kani ako makaingon nga gidawat sa Ginoo atong pagsimba kung wala lay no. Ha? Lisod kisa na ison. Kaya naman nga matod pa Ginoo isuon nga ang pagkinabuhi des Ginoo wala ta mas. Ha? Lisod kisa nan, ha? Dili nato isi-isi ang tang isong gihatag sa Dios alang kanato, ba? Muna nga ang kahibalo nga ihatag sa Dios unta alang kanato, dili lang kay kaninyo apila ko. Ha? Ihatag sa Dios kay kahibalo kanato isuon ato ning mabatunan. Kung unsa day ang himpit nga sangkap sa atong pagtuo, sangkap sa bulaton isuon, ha? Nganing utang isuon, mga lagad ta. Ha? Tingnan naman, dili nato hawid ang atong unahan. Pero tayo so, yining adlaw ay so, nangalagad tas Ginoo sa matagkaroon niya.
Araw ka ba ni Iso nakasulti na ko sa kong kagalingon. Nga sa akong gikan nga pagpangalagad sa tatak na akong daan. Nakaingon ko nga okay na ba yung unta? Ano na naikahon di ko padayag. Kung bati na ba ano yung mga danggo. Apan kung sutang kinato kung lupakan. Kung gitara kay suon, kung nana kay tuna. Kaya pa nato na ayuho. Sutkis na niso. Ha? Ano na nakikingog nga okay na unta. Pero lupagunon pa ang imong pagkinabiso. Muna nga isun kayo kung nga pasaylo lagi ko sino isun kay dagko kay kung mga respeto, dagko kay kung tahong alang sa mga magulang. Manis pagpangalagad, des pagpangalagad isun. Pero sa diya nga nasuta na ako isun ang pagpangalagad kay kung asus layo ari kay ginatos. Muna nga kini nga putang nga matod pas Ginoo nga wala ipadugaya kundi palahutayan sa pagmatahong ng Ginoo. Ba? Kaya nagtuo lang ta na okay na. Isud kay sanan kay salamat us Ginoo. Tungod kay naabulihan ang akong salamutan dinhi nga dapit. Nakabalo ko sa ang pagkinabuhi sa Ginoo.